Tawag. Yun. Dito na zero. Basta na yung butas yun. Ito, makagmol doon. So, karon mga boys, dala pa kami ang bikin. Kaya lalong super lalims. Ito yung Amazon River. Pero guys, nadre mga pan, electric eel, mga kaon. Kaya ang mga kuha, kaon po. Hindi ko balo kung saan eh. Yo, what's up mga kuys? At welcome sa ating panibagong vlog. So karon magbisaya ara ko kay kuyo akong mga barkada. Adre, so kung gusto niyo makita ng part 1, nara sa description. Karon mag part 2 ako mga kauban. Yo, what's up? Dagan kita kuyo karon mga kuys kay una kami ra tulo karon. Dagan na kay para mas daghan, mas lingaw. Shout out mga haluan boys. Ito mga boys, so namin nakita dito nga kakanindot ng spot para butang sa mga sunod isda. Uy na ko si Asrepod Skinful. So, Bisaya ara ko ron. Shout out sa mga Bisaya diyan. So, dire mga boys, mutahan na mo dire. Pagbutan mi dire isa, ang dili dito. Ito. Tara. Wash out. So, namin kang Dre, dagan dito look my guys. Spot kung saan ilalagay yung mga biwit. Ito, yung spot ito. Saan ilalagyan? Shout out! Stop mga Bisaya. Uy! Guys, mana may tumbang kat guys. Tama na, labong pa. Dito nga ito. Gila. Mga weaklings, bakon pa lang. Today. Wash out. Kaya ako isang bakta kay biso kinagyanan so dapat mga bakta. So kung ikaw di ka kabalo mambak kani mga tawag mga professional ray mo hinuhay mga ambak-ambak mo. Bakon din eh. Pero di ka hangon rin. Kulitang rin. Dadri boyo kay murag Amazon River ba. Murag Amazon River. Pero guys, na din mga kan, electric eel, mga fucking fish. Kini Nico ni. Ambak na diyan kanang gapiyong. Challenge sa kasama ba. So pag nanasay kadagang daga kon sa. Guys, mana mo mga kanang lalay. Panday ko, nakakay panday sila no? Nakakay panday? Hindi. Welcome ako so, ayun. Nakabutang na mi dire mag unom ka taga mong nabutang. So adtong butang sa unahan. Dito sa pikas dito na butang. So karon dagan kami kuyog, dagan kay pag mga guest. Guest. Dagan tag mga guest dire ron kay gusto lagi mo experience mga inani nga pamagi. So pakita ko. So tara mga boys, so dito na punta pa dalong sa pikas na area. Para Indot, pagdagan tama butangan. Aman.
Kaya ang lalom. Super lalims. Nakabutan na ta dito. Dito dapat nga area, so din na po magbutan po ta, kuyog na po sila. Para ma-experience gyapon nila kung sa mga feelings sa mga buhay probinsya ba. Kala kani mga bago lang mga recruit, bago ning kuyog. Bagong kuyog gyapon, recruit mo ni. Kani kauban na pirmi sa vlog kana. Guys, kauban na og kanin duha. Kanin duha, bago lang kuyog sa vlog. Shout out sa inyo. Shout out. Di gyud mo tingog. Shout out guys. So mura na mo kinabuhi diri sa probinsya. So nagbutang ta diri isa. Butang. Pero magduot do sit. Idot gamay idot. Kabutan dito mga boys, o dire na punta sa pikas. Magbutan na punta. Sige sa, o kauli lagi ta. Banha kay ako mga kuyog. Mga giatay kayo. Magkagagot. So dire nga sulod, akong una nagbutang mi dire nakakuha mi. So karon magbutang gyapon ta. Diri kaya nagkuyog na sila nakamatil. Ugo kay gotil bugod kay ato guro ning mall baka nagpantalon wag. Abi guro yang simento ato adri. Ala bikin dire sumba guys. So na mga guys dali kuyog gabi niya. Ato niya mo ato migmall. Pagawas sa bisa among kitauran isa. Ato na talit sa tikas. So sa mga bagong viewers ako yan, ayaw mo kalimot mag-subscribe, no? So shout out din sa mga Bisaya, shout out sa mga OFW nga nagpa-shout out, shout out sa mga inyar beto mo. Agay, gasalig kay kabutas. Ikaw na be. Ikaw na be. Ikaw na be. Sige na be. Dia siya diagi. Nadlok siya. Dili na po niya padulong tumoy. So mas daghan jud kay meron. Tapos na-enjoy ba? Di pa enjoy. Shout out yung pamilya. Shout out sa pamilya nga gato. Shout out sa mama, wag mo nang head. Shout out ma, gayo kwarta. Shout out ma, galuto mo ganiya. May pakiras ng shout out. Ala. Dili ka uli uya sa balay. Ya, dili ka uli uya sa balay. Ano pa? So ayun, para mga ko sa shout out sila, gusto sila daw. Karon nagadagan mi kay gusto sila mo ko sa vlog atong pakuyogon para mag-enjoy pud dire, para ma-enjoy pud. So sa mga bagong viewers ako diya, ay kalimot subscribe. Salamat sa support mga kuys. Tabok mo, ini naman man dila. Sundang ah. Jawa na yun. May din Jawa. Lah. Tagamol lang. Bitch. Ambak. Para makasudaan kailangan maning kamot. Minyo pa. Ikaw mo tagamol man ka. Nabuta dire. Nangita mig nindot nga spot para mabutang sa tong bingit para kay dagan pa mabutang bingit nga pwede butang. So nangita mig nindot nga spot so
Wala pa may kabalo kung asar pit. Pero giingnan ko nga diri daw nga spot. Dito dapit. Naa nindot nga butanganan. So muna ako mga kuyog, ipang kapoy na. Kira mo? Di daw itsura mga nagboy ba. So tara. What's up mga kakuis nato diha? Mga kapantat. Pilapil niya, gyaan na ni. So karon makuyog na mo dito, dami nakita nindot nga spot. So diri mabutang ka diri kay. Diri dapat nindot siya nga spot mga kuys. So mao to mga kuis, dagan-dagan nato na tawag gamay na ng kulang. Ang amo lang diri amo nang hutdon ang tanang paon na mo ikuha para dili masayang. So stay tuned mga kuis. Stay safe, ang binanta pirmi. Ito mora. Tala, magbutang patag lain. Few moments later. Yo, what's up? Mga kuis, ngayong gabi. So, pasensya na kay wala ko. Wala ko lights para sa karong gabi na vlog. So, akong gidala sulo ra taon. So, okay lang. Ubi ra man ta. So, naami diri karon sa katong gina-standby na nga payag. Among himuon ron, among adton to among gipang taon na bingit kay if pag nakakuha to siya, kung dili mo nimo to aton mo dali-dali nato siya tendency nga makabuhi. So kuyog sa ko barkada na sila diri ron. Shout out pang uyab, tagaan ko. Na sila diri. So mura yung dala nakoy namisulo din na isa ka spot. So tara. Kuyog mi mga kuis. Let's move. Ano ba? Nakakuha mi gani ha, pero di kaon ang among kuha.
Hindi ka bala kung unsay kakaon. Wala gyud ang bitik. Takas pud war. So karon mga kuys, well gala kami, nakitaan bitin. So di na to siya labtan, agira ta. Dali, dali, dali. Yan sa likuan na. Ito yun, okay. Yung mga quiz. So, ang taong, kuha ba ni? Yun. Yun ka na zero. So, mga quiz, so, ano to, naalamin dili ron sa payag. Among kuha, isa ra ka buok.